Nahimong problema kaniadto sa mga mag-uumang miyembro sa nagkahiusang mag-uuma sa New Visayas Association sa Barangay New Visayas, Lupon, Davao Oriental ang pag-usap-usab sa dagan sa panahon ug ubos nga ani sa ilang umahan. Apan tungod sa proyektong lawa at binhi sa DSWD-11 pinaagi sa Cash for Work program, nagkasinabot sila nga maghugpong aron ayuhon ang patubig sa lugar ug namugna ang ginatawag nga lawa ug gibalikan ang yuta nga walay tanom. Karon nagsilbi na kining tinubdan sa ilang pagkaon sama sa gulay tungod sa ilang gihimo nga patubig ug aduna pa sila'y fish pond. Kini karon ang nagsilbing ehemplo sa ubang mag-uuma sa Lupon aron magkugi pa ug maayo ug magkahiusa aron adunay malungtaron nga tinubdan sa ilang pagkaon nga mabutang sa lamesa sa matag pamilya. Dakong pasalamat sa asosasyon sa suporta o proyekto nga gihatag sa gobyerno kanila. Bisan ang LGU Lupon nakita ang pagpusige ug kugi sa mga miyembro sa nagkahiusang mag-uuma sa New Visayas Association ug himuon silang modelo sa tibuok munisipalidad nga usa ka nagmalampuson nga grupo sa mga mag-uuma. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.